Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalambuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dinhi sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Matag adlaw maguban-uban nata Lunes hangtod Biyernes alas 7 hangtod alas 8 sa buntag diri sa Home Radio 93.5. Kini ang programang Gahi ni Bay. Gahi sa balita, gahi sa impormasyon, gahi sa kalingawan, tanan gahi. Ha, uban-ubani ko ninyo. Kini si Bernie Bitok-Bitok ang Hilas King diri lang sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita, gahi sa kalingawan.
Sa ating patuloy na paglaban sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, pati arbon, nung
Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Bango na! Gising na! Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas. Magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Good morning world! Welcome na sa itong programa ang Gahi ni Bay Worldwide. Garbo sa mga Bisaya! Ano na po ninyong kagahi ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok? Okay yung sulugon sa kahanginan Art Bonhoc Jr. Kaupan na ito rin buntaga ang kagawad sa Distrito 1, Cagayan de Oro. Alay, katawa na. Ay, katawa. Ay, katawa. Kay namalakpak sila o namakpak sila. Pagilo mo. Lison may kong sulban aning problema sa homeowner sa Westwoods. Cagayan de Oro ba noon? Sa tanang mga misis ka nakakaros ni mga kusina. Salamat sa mga pag-andam sa inyong mga pamahaw, mga taxi driver nga padulong sa inyo mga rota. Amping-amping kanunay padulong sa mga opisina nga naa sa jeep, pakuski. Kay usa ka oras lamang kini nga impormasyon og kalingawan nga way lain makahatod kayo gikan diri sa 93.5 Home Radio. Feels good to be home. Marso 18, so dagan na po yung nagtuo nga kung magpakasal ka karong mga panahon na, di mo magbulag. Kung mag-abre ka karong negosyo, di yun na magsara. Kaya na ng 8, Webes karon. Alright, paspasa no? Bukas sa Friday na kagad. And sa kupangingon, basta kompleto dekados na karon, basta Webes. O basta Webes, unya ato isgutan mga about mga balaod. Oy, kay mo na ito maistoryan niya taon-taon mga kagahi. No, natay good news. Pakita ang gilas mo rin panahon na magpakita ang gilas sa mga Pilipino kay kaya na to ni nga maghimo tawag ka ng kaugalingong bakuna. Pagilo mo di ay? Ha? Kaya. Pagilo mo saan? Kaya na. Labi na nga mutabang ka na to ang India. Ang ilang mga teknolohiya ipasa sa mga Pilipino. So na ilang gamit dalon din. Ang pinakakuyaw nga doktor ba sa tibok kalibutan, Pilipino. Ang kuyaw nga nurse, Pilipino. Ang kulba nga mga abogado, Pilipino. Ha? Ang kulba nga mga tao sa kalibutan, Pilipino. Bisag asa na yung Pilipino. Pero nakatake advantage, laing nasod. Parehaan ang mga nag-imbento ka ng tubig lang ang itubil. Pilipino. O niya, nawag kalit. Nawalag kalit. Ikuha sa Japan. Ana, katong mga naghimo atong mga I love you virus. Pilipino. Ikuha sa CIA. Lahira. No, lahitan. Mga maayong nga nurse, gabi mo care. Pero kinsa ang gina-care karon? Amerikano. Amerikano. Yan na. Mga doktor nga nagtanaw kulba man na kayo, nag-nurse. Mauna, pag-graduate yun niya, congratulations, Doc. Nurse na ka. Ana. Pinakalagmi nga mga sipo sa Pilipinas. Asa gibaligya. Hong Kong. Sa laing nasod. Ana. Paita na to. Ang pinakamahigugmaon sa tanan. Ay. Pilipino. Ay. May gugma. Oo, grabe. Mo nang giminyuan sa mga Amerikano. Asa naman lang tayo. Basta kaya ba ka na nato ni? Mao ni ang ato Sure pangutan. kita ni? Kaya na ta. Ako sure kay ko ani. Sa bagay kung ako nanay lay pangutanon. Lana ra na. Tanan sakit. Lana ra ba? Kay puslan man. Ana si General Carlito Galvez nga panahon na. Pero kabalo ka mura na ulahin na mo Galvez. Dapat pagsugod pa lang mo na inyong ginauna. Mo galing. We have 100 million Filipinos na adri ang pinakatangan. Na adri pinakakuyaw. Na ang pinakagahi. Karon pa nyo na nahuna-unaan. Di, may man ta mga Pinoy. Basta lang nakabutang lang pag man sa vaccine, no approved therapeutic claim. Pinoy vaccine. Epektibo. Tambal sa COVID. Pulido. Pag-inom nimo, sigurado. Sigurado. Ano nakabat? No approved therapeutic claim. Kini tambal sa mga balatian. Kung man sa umang commercial, kini nga tambal, dili kini tambal sa bisag unsa nga sakit. Naunsa man niya. So atong pangutana, kaya ba sa Pilipinas magbuhat og kaugalingong bakuna? Oo. Kita pa nga mga bright kita. Bisag unsa lay pangsagol, butang capsule tambal na. Oo.
Dili oy. Dili. Watay sarang kahimuan ana. Watay teknolohiya diri. Oo. Dili. Ikatulo. Depende kung ang raw material gikag China. mura ra man katong souvenir atong gipanghatag nga mga souvenir. Souvenir ni kay sa Pilipinas nagigikan. Pag wala natanggal ang sticker o sa ilalom, made in China. Pandamay ni kalakihan. Ay tayo basta kato mga ratan, mga craftsmen. Mga kato kayo mo mga furniture. Primero, tinuod ning istorya mga gahi. Naaman na expo dito. Kanang mga home and decor expo sa China, Shanghai. Padala na yung Pilipinas ito, tourism na to, DTI, ang mga craftsmen na to, mga furniture, mga karpintero, mga furniture maker, ano ito, padala sa itong ratan. For 2 years, kusog kaayo ang baligya sa ato ang ratan. Dire, kung nakasagara mo tubos to mo. Correct. Tubo. Tingala sa after mga almost 2 years na wa naman namalik og panawag ang China sa mga supplier gikan Pilipinas. Tingala sila. So na po yung expo na paluwi after 2 years. Agto sila ito. Tingala silang, uy, hala, gikopya man ato tanan. Di na ratan. Plastic na. Mas barato. Kung ang baligya kanito 50,000. Karon sila 2.5. Layo sa presyo. Layo ra ka sa presyo. Time sa kanang ginasusi karon sa kagamahan ng lokal, particularmente sa City Health sa Cagayan de Oro City. Ang usa ka lalaki nga giturukan og AstraZeneca. Okay. Nga bakuna. Gipangita nila kini karon. Ina ko ngano? Ngano man? Dili ni chismis tinuod ni gipangita. Naglibog-libog na kaya silang City Health daw nato ang mga na-injectionan. Pero gipangita. Gipangita. Ano kaya ang reklamo ato lalaki man. Okay. Ang reklamo niya ato kay sige gahi ang iya. Tinuod na. Niya ni uli og bukid nun. So gipangita pahantod karon kay ang iya sige ragbayang magiliw. So akong gipanawagan karon silang Doktora Lorraine Neri o Dr. Rituya. Palihog unya injection ni pod taon mi. Nag-text ko nung pagdungog sa akong asawa lagi, ningon lagi sa diretso lagi. Di, may pa magpa-injection lagi. Klaro lang natin. Apan. Ang gahi ra gyapon ang istorya na. Pero kung gamay gyapon. Manay klaro. Di, kani, mao ni anak kalami ani, basin di ay kani nga Serum Institute of India nga gahatag og tabang sa Pilipinas nga maghimo kita kaugalingong bakuna. Basin di lang ni mambagahi. Basin ang side effect ani mo dako. Kana. So kamong tanan dili na mo. Ay di lang pag ayo po ng word nga dako lain man mura masag muhubag pod. Mutaas. Mao ni ang bakuna nga na-extender. Mani, mutaas ka mo dako. Kaya niso mo na mutaas yung mataliw-tiw ra. Mao galing. Mura kang toothpick. Dili man. Say the lusay. Basin yung lusay yun. Muna na si Emily nga. Mura man ka nanguhit. Dili man isyo diri ang kagahi. Ang isyo na to, ang kadako o kataas. Sos Ginoo ko ninyo. Amo lang niyagi pakatawa kay murag usa ka tuig na taaning galungkoy. Tungod ni nga COVID. Ginoo ko. Kabaloan niyo sana ni. Dagan na kayo ra by strand. Matagkuan na lang virus, matag country na iyang kagalingong strand na. Unya. Yulatan ako ang Indahag strand. Kugmans. Ipunan strand. Karong adlaw si Duterte mo bisita sa Samar, ang lugar nga di gyud mahutag NPA. Uy, karong panahon na. Basin na factory da? Ha? Sinay factory da? Naa diha ang unsa? Dagang kay lumlumanan, trininganan, mao ni tanan. So si Digong mismo mo agto karon sa Eastern Visayas. Karong adlaw mismo. Karong adlaw. Agto siya dito. Ngano man, iyang istoryahon ang mga tao nga enough na tama na mo anang pag sige sukol-sukol sa gobyerno kadi gyud mo kadaog. Ana, labi pa nga gagmay pang inyo ha. Inyong armas ba? Armas. Gagmay armas. Gagmay pa mo armas. Okay lang po gagmay armas pero kung pakapod ana po gagmay armas hinay binutan.
Paitan Ay, na. nako, Oh, kani trending karon. Kaila kani Maris Racal. Ang akong kaila, Rico Blanco ra, nangutana bitaw ko ni Dean Michael Ratonel og ni Derek Zero og ni Matji. Kaya nag-viral man ang gitara ko kaila ko. Kinsa man ang Maris Brad. Taga Davao na silingan ni mo na. Ha? Taga Davao na. Ay sos tanan akong silingan, miagi na ako. Kani raywan mo na kali. Basig sa akong anak na miagi. Ha? 40 pila edad ni Rico Blanco? 48 years old. Si Maris Racal 23 years old. Muna nagpamatuod og si Attorney Chubasco kay niyang tinuod yun ni nga habang tumatagal ang mga lalaki lalong sumasarap. Nagitara ani na itabo gitara sila. Sa post ni Maris Racal nin siya nga Rico Blanco, happy birthday. Yan, tas sweet lang video. Ni-reply lang si Rico Blanco, love you. Yeah. Wala i-confirm. Di ko ka-relate. Chismosa, si Rico Blanco muna ang nagkanta sa Am I real? Do the word I speak before you make... Dating River Maya nga member. Mo ni si Rico Blanco. Si Maris Racal, tamis yung gay ni Yuday. Bungkag yung gaday. Ay, nako. Lami kayo. Tanawar ko ng edad ga po. Mana-mana. Kana kita ka ng burag bagong hinog pagid ng mangga. Kana bitong medyo na upload gamay. Ako masalipay lamang ko nga nagpaupaw si John Lloyd. Update na yung mga anak. Nagpaupaw. Di, ano sa'yo mo rag-shoot? Dili ay. Or depress. Kaya burag babae ba, kung magpaputol doon ang buhok. Nagbulag. So kanisya. Ang lalaki nga magpaupaw, wa na gyud mo sugot niya bisag kinsa. Di niya madawat nga gikuhaan lang siya similya siguro ni Ellen Adarna. Tang ending lahi ang nag-alima. Ana ang naitabo. Lahi anang naitabo. Sa kanitaw ka ng baka nga igoro ipabrid. Butakal. Di say term na. Kasta. Toro. Igor lagi patoro. Igor lagi patoro. Pag-abot sa bata, lahi na nag-alima si Derek Ramsey. AstraZeneca, balik kita sa iskripta ng AstraZeneca. Kay na may mga unsa na pila na ka mga naso sa Europa ang medyo may angal kay tungod ga blood clot no niya na unsa gyud ni kaging ang ilahang gipang injeksyonan after how many days. Pero gidepinsaan diri sa Food and Drugs Administration sa Pilipinas nga wala sila namatay tungod sa bakuna. Namatay sila tungod sa COVID. Lisod kayo, i-connect mo. Dyan lang ha. Kabalo ko dili ko bright ha. Pero samot ko nabugok ato nga. Samot ko nabugok ha. Tungod sa bakuna, pero namatay sila tungod sa COVID. Nga gibakunahan sila para dili ma-COVID. Ana. Naglaban akong ulo ng mga istoryana. Basta so ingatong naitabo. Okay. Alam mo sa tinudan na ilang kung if ever, dagay kayo nag-react pagkaroon ng mga dili frontliners. Ningon sila nga, kung di man lang galing mo mudawat ang inyong mga bakuna nga nakagahin sa inyo, ihatag lang na sa mo. Oo, ana lang sila nga, ayagay mo kay frontliners mo, giuna mo. If ever man galing nga, namo sa priority list, tapos di mo mudawat ang gihatag sa inyo, ihatag lang na sa mo nga wala sa priority. Morisgo man gapon ni. Matod pagaling nila di ay nga kung naay reaction day after sa mo managuni ka sa kadlukan kay basig simba ko lang na may tabo di maayo ana. Kuwapo mo rin na kung ilang tanon ka na ikon meaning to si ni-react daw na ang bakuna sa imo. Normal man na kana bitaw to mga anak bitaw gipang injeksyonan. Ana. Tama. So dapat nga kana mga unsa to mga B1, B2, B3 may ana. B1 ug B2 lahi mo to. Shout out sa tanang frontliners, maludaying buna, registered midwife, Joy Martinez, grabe naman pandamay. Jesus Mendoza, maupaw jug ka burn pagsulbad sa ato problema diri sa Westwoods. O Jesus Mendoza, ayaw kayo pala biyoy, kaya ato mabiling padaganong kagawad diri sa First District. Melin Kabatingan, good morning kanyong tanan. Salamat sa inyong pakiguban kanamo ni kagahapon kay di man ka nag-isa tanan lebi kagahapon eto ko usa ka bilis gahapon nagi nakapaskil dito sugod Marso. Dili na namo sana iarsa usa na tawag ang ana sa gate nila. Di na ron nila maarsahon ang babag sa mga non-payers. So kung musulod ka, ikaw alsa.
Ikaw alsa kung non-payers ka, gwapo na to na isgutan sunod mga sunod ng mga adlaw. Kung pwede ba na balido ba na nga buhaton na? Pagtugtog sa birthday, tugtog sa birthday. Sino nagbe-birthday? Tanang mga birthday karon nga mga kagahi, happy birthday ninyong tanan. Ilabi na kang Gilbert Martinez sa kusa. Gikan kang Joy Martinez. Happy birthday! Birthday. Happy birthday to you. Nag-viral tong imong gipost kaga hapon nga katong bakho nga Nasangit. iyang gipugos sama sa gugma nga ulahi ikaw ray manghapdos. Unya, Sa may bugo. unya nasalbar na. Pagsalbar gihatod dayon, gihatod. Ana, gatakilid gihapon. Natuwang. Mao to nga pugong lang yun Brad para di ta ma-fall. Yan wala yan ang mga kagahitabuan na pag sa heavy equipment, wala ba na nila daan gi-measure na masangit na? Mga driver sa mga kanila gin driver nga sa hantod lang sila dito na sa kutob sa basta driver, sweet lover. Oh, diyan na sila. Pero sangita. Gerald Nurse diya sa Abu Dhabi. Good morning kanina. Makabayad ba ka na kung ikaw nakadamage? Makabayad ka, damage to government property ka na. Pre na pong muato ka sa mga tulay, no? Ano, makaguba ka, mga poste na, makabayad ka na, no? Oo. Napagin na emotional damage sa nakakita. Na-shock me. Muna, attorney, nga mo ni pasakang kaso ni tawanan ni. Kaya na-shock me. Nahasol mo yan, kaintangan ng heavy equipment nga nasangit diri. Oy, andamay yung mga pangutana natin, mga pangutana karon labat legal, mga away, mga unsa, away magtiayon. Di mo na to isgutan sa every Thursday diri. Kanini ang away sa yuta. Wala. Kanang away sa silingan. Nga di dahil magpaboto, labi nagpulis. Di karong adlaw ang atong isgutan unya mga kagahi ha. Kaya no ba na tong kan about ni sa yuta. Okay, dagan magkaigod ka mas kaso. So, karon atong giset karon about sa yuta. What if aning na Tarong ang istorya sa yuta, dili sa yuta. Unsaon ni karon kung ang nakapangalan sa yuta, teaser lang niya. Ang nakapangalan sa yuta ang mga parents pa. Dabi karon kay namatay naman ang parents. So nabiling karon mga anak di abi na magbugno dayon. Sa teleserye pa na magpatay na. Ang usa sa anak namatay na pod, so naabay katungod ang apo. Pwede sa nga na, no? So kinsaon na pagbahin-bahin sa yuta. Tapos what if kung mo decide ng isang ibaligya, mangyana ba? Tapos ang isa pa yung sitwasyon ani, ang ubang pag yung mga anak wala na sa Pilipinas. Wa ka nagpadungog. Ngayo ba niya na nagawit mo na wag siya katingog. Amo ba? Wa magtingog, bungol. Nahimong PWD clip. Nabungol. So muna ito isgutan niya sa atong guest niya, macho, guwapito nga atong attorney. Kung tinood ba yun nga mga attorney, lisod mahalon kay sige lang daw kapospon. Kanang ingon ang asawa nga, Han, kanang uli nagsayo Han, naligo na ba ako, nakay ko, naka-19 ako, mo yun din niya, my love, postpone. Alas 7:11, magbalita sa ta. Ano yan natong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Anya na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID kanato makapalikay ug sa atong mga lawas makapapiskay. Cherry C. Pag gani mo sa mga drugstore ug pharmacy, pangutan alang Cherry C. Katubitaw na ay kamo-kamo extract and zinc. Kamo-kamo extract sigurado nakabalo na mo ani kay 4 months naman tas kahanginan nadunggan na ninyo ning Cherry C. Kamo-kamo extract pinaka-powerful nga vitamin C sukad ever. Cherry C,
para mas healthy and COVID-free. O ganiya mga detalye sa itong gahi nga balita. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Duha ka magsuon patay sa sunog sa barangay Bungtod, Tandag City, Surigao del Sur. Suma sa mga bumbero nga natug ang magsuon nga edad 7 o 4 anyos lamang diyang naitabo ang sunog. Sa investigasyon, nagsugod ang kayo sa ikadong andana sa mga apuhan sa biktima. 17 ka panimalay ang apektado sa insidente. Patay ang usa ka lalaki na kamotor sa aksidente sa dalan sa barangay Dulugon, Maramag, Bukidnon. Biktima na ilang si Raul Cadirao nga nagbangga sa usa ka truck. Sa investigasyon, paliko ang truck diyang paspas ang padagan sa motorsiklo sa biktima. Nadala pas ospital ang biktima apan gideklara kining dead on arrival. Arestado ang usa ka suspect nga gabaligya online og gisnatch nga mga cellphone sa Tagum City, Davao del Norte. Suspect si alias Juan Magna. May ganun na apelido. Nga nadakpan sa entrapment operation. Nakita sa tag-iya nga gibaligya sa usa ka Facebook group ang iyang cellphone. Busa iya kining gisumbong sa mga pulis. Nag-atubang nagkasong kriminal ang maong sospetsado. Dakpan ang mga iladong mga drug puser sa Lanao del Sur. Suspect Asrif Gani nga nabawian og shabu nga balor 2.3 million pesos. Mga pusil o mga magasin nga dunay mga buhing bala. Naaresto ang suspect sulod sa usa ka restaurant sa Mindanao State University compound. Suma sa mga pulis, kasagarang parokyano sa suspect kay mga estudyante sa MSU. Arestado ang usa ka assistant principal nga miyembro sa CPP-NPA sa barangay Raha Humabon, Butuan City. Suspect giilang si Rosanila Consad nga dunay kasong attempted homicide. Suma sa mga otoridad nga lakip ang suspect sa pag-recruit og batan-on para moapil sa kalihukang komunista. Na-rescue sa Philippine Coast Guard ang 70 ka pasahero o usa ka lancha sa barangay Kabasak, Dapa, Surigao del Norte. Suma sa Coast Guard, padung Surigao City ang lancha diyang naguba ang makinagkalit o kalit nga miaso. Gibira dayon pabalik sa pantalan ang maong lancha wa hinuoy na angin sa maong nga insidente. Kami mo Gahi nga balita. Oras, alas 7:15 na. Siyaring adlaw, ni gawas na. Ano na po ang buwelta ni Art? Kami nagtarong. The 3-time KBP Golden Top Awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Good morning sa tanang mga junior. Basta junior. Gahi. Unta, madunggan na mo sulod, basta junior, taas og dako. Ang buwelta hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Grabe ha. Salamat sa kay tas ana nga. Taod-taod kita diri, wag gyud beta sukad nga nagluya tungod aning Cherry C. Atong pamilya puri buyag, no? Cherry C. Matag adlaw Cherry C. Ngano man, di man mo hapdos imong tiyan gani bisag kay kaon. Kay non-acidic man ni siya. Cherry C, ang bitamina nga gi-endorso mismo sa ato ang espesyalista nga gwapa Doc Cheryl Bularon. Good morning kanimo, Doki. Palit na mo, mga kagahi. Ana lang diya sa bisag asang drugstore o pharmacy sa Miss Oro, Cagayan de Oro City. Pangutan alang Cherry C, ha? Cherry C with kamo-kamo extract. Unya sa mga bata kay capsule man ni. Pareato akong anak. Na ako'y gamatoy pang bata, no? Na 8 years old. Di pa kay makatulon og capsule. Abrihan lang nimo na siya, pak, ibutang dayon sa iyang tubig or juice. Ganahan kayong bata. Karon di ba natin ginatawag COVID tracker? Karon vaccine tracker na po. Vaccine tracker na sa.
mga nabakunahan. Nasugnong kagamhanan, vaccine tracker gipatuman. Monitoring kini kada adlaw sa mga nabakunahan para masayod ang mga katawhan kung unsa ang ilahang gidangatan. Ug mahibaw-an kanus ana pod ang sunod nilang schedule, pwede sila ma-injeksyonan. Apan. Naunsa ba nga nadilatar man ang pagpatuman? Kabalo ka ngano. Kay ang internet connection, grabe kalangan. Nalasad ni. Suma ni Carlito Galvez Jr. ang vaccine czar. Mga telcos palihog, ayaw mong char-char. Kapin baya 500 ka ospital tibok nasod ang kinahanglan mag-report. Pero katunga lang niini ang nakalahos kay connection gaka-abort. Sa ulahing datos gahapon, ana-ana sa kapin 250,000 ang nabakunahan. Apan giagi kini sa manual ang pagtali sa vaccine tracker kay di pa fully operational. Nakik-alayo na sa National Task Force sa Information and Technology Department para kini fully ma-implement. Manawagan na po ta sa telcos, B. Kay kami, murag tulo namin ka adlaw, pre. Nga kusog pa ang bao sa dagan ni ini. Kamo gani mga telcos, Globe o kanini ang smart. PLDT. Ana. Ayaw hulata nga mapansin na pod kamo sa atong presidente diya sa Malacañang. Kay kabalo ka daghan na mo kaay kalapasan. Sure gyud ko kamo tiwasan og basin mo nga abda pod mog i-shut down. Kay naabayay dito nga grabing gahinam-hinam. Time. Kahinibay! Kahinibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at Gusac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Sujo Pacific International. Kunasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Sujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Kahinibay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Pirming gasakit ug bugat ang tiyan, mag-TCK. As lumang pamati sa kuto-kuto o wala matunawi, mag-TCK. Naglisod magpagawa sa hugaw, mag-TCK. TCK, the king of colon cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestine, katangtang sa mga toxins, excess fats, ug uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe ug epektibo. TCK.
DCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang DCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salem Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang DCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmacia Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa aking natahigon, umabati ko sa aking matikusan. O pati Arbon of Junior, o Bernie Bitok, Kainibay, Kainibay, Kain sa balita, Kain sa kalingawan. Alas 7:23, nagbabalik po inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok. O ngayong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Balikan na to ba unsa ba, kaya ba sa Pilipinas? Maghimo ko kailang vaccine. Siyempre, ingon ang 38%. Oo! Gitabla mo po ni sa Iyapon lang dili na to na kaya. 38% yapon. 38 yapon. Ang 25% ni ingon nga, depende ko ang raw materials gikan yapon China. Mora ning in fairness, barato mo ng raw material dito. Good morning, Catherine McLean, Neil Kiblat, Bonbon Monreal, Roy Valdez. Good morning. Uy, muna akong giingon ka ganina. Kabalo mo, kung atong isgutan ang mga yuta-yuta, dako kay na broad kay na. Bosa natay ko ano ni. Broad, kape. Dili, bro. Ayan. Kana atong music, mga kagahi. Basta abogado yung nga na. Ang tawag na to ni, Mayang Buntag Attorney. Deloy. So na. Mali. Buntag na attorney. Buntag na attorney. Oy, makauban nato ni karon kay natay nagproblema ni karon abot siyang yuta. Kani nagi nagpadala nato kagahi Art og Burn, palihog lang ko ba kanang estilis ko tanan sa yuta. Ani ana. Makauban nato of course ang atong abogado karon nga si Attorney Chubasco Kainya. Attorney. Good morning, attorney. Mambuntag Bird, mambuntag Art, mambuntag sa ating pagpaminaw o kanang nagtanaw karon sa live stream. Gahi pa ba, Attorney? May buntag po ni Attorney Renato Magbutay sa Comelec, among direktor. Direktor Rene. Si Regional Head and Director Police Colonel Chulijon Kaduyak sa CIDG. CIDG. Sa akong igsoon na si Gamaliel Salcido sa BLGF. Mayong buntag, Attorney. Usaon man ako ni akong gibati ron. Dili man dapat ni sa yuta. Kaya ang iyang problema di, Attorney, ang ilang yuta nakapangalan pa silang mga ginikanan. Karon namatay ang ginikanan. Namatay. Ang ilang ginikanan na. So karon siyempre lima sila magsuon. Magsuon sila. Karon gusto na sa isang mangyapon na ito na magamit. Ito na ibaligya. Ang ilang yuta, Attorney, 23.5 hectares. Dako no? 5. So, 5 kagsuon. 5 kagsuon. Ang problema pag yun, halos uban mga igsuon, nanapod sa laing nasod. Ang 3 sa 5, Attorney, ang 2 sa 5, naa sa gawas, 3 na nabilindre. Unya kato sila kay mga citizen na sa Amerika. Ang 2. Unsa man na, Attorney? Ang number 1 lang pangutana, gusto nila ibaligya. Matunga pa ba na? Okay. Sa pagtunga na, Attorney? Matunga na siya. Ang una nilang buhaton is natural magkonsulta sa abogado. Okay. And naturally, the lawyer will advise them to settle the estate. Estate sa ilang mama nga namatay o estate sa ilang papa nga namatay. Generally, isettle gina siya ang estate tax nato kanang within 6 months pagkamatay. Pero karon naay balaod nga or moratorium na ginapasaylo tong nangamatay na mga ginikanan nga wala kabayad sa estate tax. Katong namatay before December 31, 2017. Pero kaning atong moratorium
kutob lang kini karong June 2021. So pila ray bayran ana nila sa ilahang estate tax? Ang ilang bayran ana is generally magdepend gina sa value sa property nga gibilin. Kung kanus ang last nga wa sila kabayad. Ang value sa property. Ang value lang sa property. Di na to kinakto mga back taxes. Actually kung nilapas na ka sa 6 months, generally na ginay mga penalties or charges. By the way, kaning estate tax mo ning gitawag nato sa una nga inheritance tax. It is the tax that you pay for the right to inherit. Now, ang pangutanan to mo to nila. Matunga ba na nila attorney? Matunga sa 5 ang property nga gibilin sa ginika. Kung ang duha kanang dili na Filipino citizen. Maka-inherit gyapon sila kay former Filipino man sila. Oo. Ang usa sa ilaha medyo kuha na, indisposed na. No? Ang apo ba o ilang mga pag-umangkon, anak atong igsuon lang nga namatay, unsa ba naabay apil anak gyapon? Unsa man na nga naapoy tulo ka anak. Unsa may pagbahin anak to ni? 5 sila ka magsuon, duha ang isa ani, no, patay na, pero naay tulo ka anak ang katong namatay. Ang katong namatay nga anak, ang katoyang mga anak, munto siya ang magrepresent sa share sa namatay. Unsa ba na siya? Equal sharing yun na, attorney? Ang mga anak, generally, equal sharing gina sila. Ang mga anak, tapos kung yuta na, unsa man na, irapol na kung asa nga posisyon o pauna na eh. Actually, dapat ang ako katundaplin sa sapa. Kana ko daplin sa highway. Sayon ra bahinon kung ang kabilin kwarta kay sayon ra man bahinon. Correct, pero kung yuta, usually di na ang problema. Kay mag-ilog man sila kung kinsa toy mas valuable nga portion sa yuta. So pwede sila mag-raffle. I-raffle. Pwede i-raffle. Pero kung naisa mo yung dili ko musutan ng raffle. Kaya ako gina magulang, walay mabuhat na. Ako biya nagbantay ani sukat. Kamu wala ba ya? Nana attorney. So nanay mga pagkwinta-kwinta. It doesn't matter kay sa balaod equal share gid sila. So iparapol yun na. Kani ron. Di ba namatay mo tayo sa kagsuon? Na binlan og kanang asawa. So bali bayaw na to sa mga heirs, no? Sa mga heredero. Naitingog yapon ang byuda. Naa kay iridiro man siya sa iyang bana. Napaisa Bern. Kani makalink kin sa imo. Ang katong namatay attorney, mao man tingin na magwangan ko nila. Tira mo. Nay anak sa gawas. Ay. Murag si Bernie yun. Ayo ibuking. Di, Bernie nga damulo ba? Kung ang imong buot ipasabot art is kanang anak sa gawas. Anak sa gawas. Naay katungod. Nagya po siya katungod. Naay katungod. Pero 1/2 the share of a legitimate child. Unya mo ingon ang katong mama, asawa, ang byuda. No nga, anong bahinan pa man na siya nga wala man na siya. Oo. Niya lalimang ka nga Burag yun teleserye ba? Mas manghod pa na siya sa among ikatulo. Ang magulang na manghuran sa gawas. Ana. Kung naay katungod sa balaod, wala gyud mahimo ang iyang asawa. Why mahems? Patabang siya abogado anak ko magpagaygahi. Now, attorney, what if karon katong nasa gawas gusto niya nga esikaso niya, pero naman sa gawas, unsay buhaton niya? Mag-adto siya dito kung asa manggaling siya, moadto siya dito sa Philippine Consular Office. Magpatabang siya dito, mag-execute siya og special power of attorney, authorizing somebody dinhi sa ato para mo'y magrepresenta niya. So no need na sa ni Padre sa Pilipinas? Not necessary. Kanang somebody nga gitagaan og special power of attorney kon SPA, bisag di na parente. Pwede pod. Pwede. Actually kung SPA ang imong gisaligan nga makaprotektar sa imong interest. Pwede pod ang abogado. Pwede pod. Kani, lisa, pag moduol ba kag abogado? Di ba ka nga mas mahal pa ang presyo sa yuta kaysa bayad sa abogado? Bali. Mas mahal ang kuan sa bayad sa abogado kaysa presyo sa yuta? Depende sa sabot. Depende sa sabot. Pila man gyud kanang
Ay, technically ba mo na ang uban mo kita May mga kanok. Pilipino di kay ta mo wala kay tay unsa bitaw aning exposure bitaw kay o kanang sakto nga orientation nga tanan ipaagi legal, consult a lawyer. Oo, di ba lagi. attorney no? Wa kay nana murabag ang ato ayom mo lang nato ni kanami ana. If ever sila ayom maghimo lang sila og kasulatan attorney nga kani o okay Pagbayad. nami. Ana nya walay Or dito abogado. at bangan na sa barangay captain. Ato sa barangay kapitan. Oh, sa story lang mo ana, bahin Legal and valid ba kana? Legal na as long as sa ilang kaugalingong kabubuto na. They freely entered into the agreement. So pwede rin nga na, na ibang paper, sinulatay ta. Nga, Pwede ra. Ana. Pwede ra, Tapos Bern. piniramahay ta nga mo ni Unya. kani nga party. Oh. Legal na sa As papel. long as wala sila pugsa. Sa ilang mga asawa. Anong asawa man yun? Di ba pwede sa ugangan? Kay pwede po lugangan. Pwede ugangan? Huy, 23.5 na. Divided by 5. Pila na siya tanan ba? Nasa mga 4. at least no. For something. 4 point something hectares. Oo. Uy, igo na siya. Uy, daplin ba ng highway, daplin suba. What if? Napugid yun nga what if? What if ko to nga time pag binahinay kay gamay pa ka ba? Bro, pa kay nali. Tagal na kagyuta na. Wala ka kabalo. Tapos karon naka-after pila kayo nakabalo nga. Yan na, Di man dito equal di ay? Oo. Tag 3 hectares man sila kuha 1 hectare man dito. Napa ba ko'y lakag ana tol? Depende kung of legal age na ka at the time nga gihibahin to. So wala na. Nakasama maayong pagsabot. Pero kung di pa ka of legal age, Pwede pa. Kinalanay mo representa kanimo. abogado tawag og guardian. Guardian. Ang pagpa-subdivide ana ron attorney. Daw be. Kung sa may Magpa-survey. mga kinahanglan, ang pagpa-survey, tunga gyapon ilang bayad. Kinalan tunga pod. Kay sila man tanan ang benepisyo. What if tingon ang usa nga o siya ako say bayad ana. Unya bayre lang ko niyo human kung mabaligya ng yuta. Ana. Nabay mga anak po attorney. Pwede, why not coconut? As long as magkasinabot. Karon pag niingon nga ayaw na noy. Pag bahina na ron, nabaligya ang yuta. Ayaw na ikwa. Iya nga akong igasto di ay. Nya wa toy papeles attorney. Mo na karon ang problema. Way resibo. So it's word of honor na magdaog. Unsa may kasagaran nimo na nakatong sa si Manong ang magulang nga na kuan ni nakagasto ko ani 1.5 million yan nabaligya ba ni siya na mo og kanang 30 million so tag 6 million mi dapat aring 5 tapos dapat i-minus to dia ang kanang sila minusan ang katong 1 million divided by 4 na dapat so na something like ana. Kung walay kasulatan art nga nag-advance siya, wagi kasulatan, laway ra, na dili gina niya ma-enforce. Para sa akong opinion na. In other words, bisan magsuon dapat iagi tanan og kasulatan. Okay, ang kasulatan mo na siya ang ebidensya. Kung tinuod bagyod, siya ang nagasto. Karon kay high-tech naman karon. Ang mga text Ang messages text. ba? Madawat na Pwede ng na ebidensya? siya magamit, kay ebidensya naman na siya. So kinahanglan lagi kasulatan. So kung manguyab ka karon attorney dapat napoy kasulatan. Manguyab? Magisagot gyud ta niya. Dili na siya kinahanglan. Ano ba? Walay mahimo no kung ang iyang parte iyang ibaligya no. Wala na mabuhat ang mga ubang ison kung iyang yuta iyang share iyan ng ibaligya. Actually, pagkamatay, automatic man ang pagpanag-iya. Pero kinahanglan gina siya himuan og sabot para ma-define sa partido kung asa ang iya dapit. O wala pud siguro buang nga bayar nga magpalit nga wa siya kabalo asa dapit dadto. Tama no. Nagunaw na ako kay ako. Pero mo yung kang mabaligya niya, Mabaligyan niya. Alright. So again, katong nasa kuan, special power of attorney. So dili kailangan tong nasa gawas nga muan ni pag-isag siya mismo magpirma-pirma diri. Kung kaso kasi kaso niya yung gusto yung yuta. Yes, Bern. Ni agree pod si atong amigo nga si William Asinero. Nga naminaw karon attorney. O sige ingon niya. Gapiyong man gina siya pirme. Attorney, napay isa. Wala nila na matikdi nga naapaday yuta ang iyang ginikanan sa lain nga lugar. Kawalo sa kabalo lugar? Wa kabalo lugar. Yung ana. Unya kalit nga katong isasag igsuon. Iyahang gipabalhin sa iyahang ngalan. Ang katong titulo sa yuta. Nabalhin mo. Ay.
unsay himuon day ana. Kibaliwa na kabalo ang mga igsoon. Wa kabalo ang suon. Si giangkon na niya nga isa ka igsoon. Ala. Kay dito naman siya. Layo naman kay sila. Kuya, gipalit na siguro to tong buhay pa lang ginikanan dito. Yun ana. Gipalit to siya. Yamoy siya nga, gipalit man nila magpapapara nako. Pero ang nakapangalan sa titulo sa ginikanan pa. Unsa man ang attorney? Actually, kung walay kasulatan nga para gito sa iya, wag yapon. Para gito sa mga igsuon tanan. Gawas na lang mga igsuon, dunay malumong kasing-kasing. Kang kuya na oy. Ano? Correct. So kumuyon. Pero kung imo yagi og technicalities yun og legalities, apil ang mga kung walay kasulatan ebidensya nga kaniha karagin ni sa imo haragin ni kay ako nang ipalit. So technically sa mga igsoon yun na. Hala mabuhi ang mga kalagro. Sa tinuod lang food art no. It's not what you have, it's who you are sa mga ingon ana. Manggawas gyud ang tinuod nga batasan. Yuta palang gani no gawaya na. So unsa may himuon na gawas ko may magsuon nga sige kang kuya na o ate na lang na. Okay ra na siya. What if naay kasulatan nito gibutang lang kay tong una kanilang pakete sa 3B. Sa bukid kanil to. Okay na nga yuta mo na anya. Giyay nga itong isipitan, ibutang ito sa katong mga lukay. Dito, sa nipa, sa yapayag-payag. Nya nakita niya to, naingon ato attorney, mo barug ba ka naisip o sa dokumento? In fact, gani art no sa atong balaod, stricto ang balaod sa donation. So para ang donation mabalido, kinahanglan gina siya nga notaryado. O kinahanglan na ay acceptance pod sa gihatagan. So katong gisulat-sulat lang, kanang sulat-sulat lang labi na kung donation of real property, walay notaryo, walay acceptance of the donee or katong gitagaan, pwede ka na siya mag-question. Kay stricto ang atong balaod sa donation. So di na din na pwede ang mga sulat-sulat lang. Kay ihatang na ako ni kanin ko, ni mo na ako ni basketballan diya. Ihatang sa daycare center. Kani, mo og dalan. Na may mga ngana, di ba? It has to be in a public document. Kung sa barangay lang, wala na notaryo. Kapitan ang nastubangan. The law requires that it should be notarized. Notarized yun ay. So importante. Kagahi, nang hinaot kami nga doon na kamoy na pupo nga maayong pagtulunan karon sa hilisgutan ng legal. Labi na sa yuta. No? Nga nang hinaot kita kanang yuta, di man nato madala kung kita madugta. So ang ato ani nga isip pagsuon, ayaw niya kahimo ang mao kana siya ang nahimong pabilo aron kamo managbingkil nga usa sumpay ra unta inyo mga pusod kaniadto timan ina. At the end of the day, kitang tanan mobalik sa pamilya. Pero parion mo gigay. Attorney. Mensahe ni mo attorney para sa laminaw nato. Og sige ra gyud daw ka postpone attorney, tinuod ba na? Ang kanang salig ka postpone burn, kinahanglan magid sada noon. Ay, rason pa gyud. Kay sometimes a case can be solved by postponement. Sa tinuod lay kay ang partido nanginahanglan og oras para iyang ma-perform ang iyang obligasyon. Para makakuha og kusog. Dugang kusog. Para mo na mapusod. Daghang kay salamat attorney. Mahal kay ito kung ato itong pabayran yun. You're welcome, Bernard. Salamat kayo. Ang Biramax, okay? Biramax? Okay. Wa pa daw siya katilaw. Actually, gitagaan ko ni Bernie, ako pong gipromote. Sa katong dili nagagahi. Daghang salamat, attorney Chubasco, kain niya. Mabuhay po kayo. Gumangyak! Musunod na! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Miramax, Miramax.
Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shuzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Pirming bloated o constipated? Mag-TCK. Aslo mang pamati sa kuto-kuto o wala matunawi? Mag-TCK. Dili regular ug lisod magpagawa sa hugaw? Mag-TCK. TCK, the king of common cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salem Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azure Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edos Loading Station, Bresa Drugstore, DHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Kaya kinindughan ko ano nili akong masakama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:45 dengan salamat again Atty. Chubasco kanya. Dagang kay lahat ako kalinawan. Labi na sa yuta kasi nag-awayang magpatay pa. Alas 7:45 na po itong celebrity taxi driver Lito Inglisero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging high sarap. By the way, good morning sa inyo na. May buntag, Gagandor City, Misamis Oriental, Northern Mindanao. Di ako sa may Balaba, Karkar, naminaw daw sila boss. Uy, taga ba? Kumusta mo mga taga Balaba, Karkar? I miss you all na daw. I miss you. Good morning sa inyo da. And how are you, brother? So far, I'm fine. Ganina akong imong gialihan lagi si Atty. Chubasco ganina. Akong gi-blockan siya will block the road because there's a question. You have a question for Atty. What's your question day? Akong pangutana sa iya, unsay buhato nato nga simple man na ganing gusto tagdaghan og asawa? So, namutana ka kang attorney kung unsay buhaton para daghan kag asawa? Unsay requirements? Ano na gusto ka daghan asawa di ay? Dili ako lang gipangutana ba? Kung unsay mga requirements? Kasi makatabang ta sa atong amigo nga dagag asawa. Simple ra daw kayo para simple ra kayo. Unsay requirements? Si Atty. Chubasco nag-ingon? Oy, ingon siya. Pananghiran ra ang tinuod nga asawa.
Kumusugot. Kumusugot ang tinuod nga asawa. Pwede na. Pwede ka na pulo ka buka asawa. Sa mga IP raman daw na niya. 5 raman sa IP, 5. 5. Ug sa uno na sa Christian. Uy, in fairness no, sa mga IP, sa mga lumad no. Kung magbinuang ka bay, pabayron kang mga pila ka hektaryang yuta o pila ka bukbaka. Dore. Oo, kung munang di ka magbinuang. Ano na tanong nanto na diri day? Ang ayay kung gwapo ka. Ano man? Ikaw may bayaran. Wow, kasara. Ato na nagsadsad sa bukid, siyempre kantidad ni mo sir. Wah! Ay na lang paulis gayan. Yeah, gwapo ka. Anong mangyang natin ay atin sa atin ng Biramax Capsule! Ang pinakagahi! Biramax Capsule! Ang pinakagahi! Biramax Capsule? Grabe, dagan na kayo nalingaw sa Biramax Capsule. Dagan kayo nag-text ako pero mga SPG kayo ang mga text. Nakatesting na sa Biramax Capsule. Gabi ihantun magbuntag, apertiha lagi. Wa may kabani kay 100%. All natural man siya, ha? Na herbal supplement. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Safe and effective. FDA approved pag ini siya. Bosa, bisitahin na ninyo ang Oro Pharmacy, Parmasya Oro, o Save All Pharmacy, distributed by JB Pharma. Pwede saan mo sa online kung gusto ninyo para ato ng istoryahan, ha? I-forward na ako na niya. O siyempre ang ato pong mangyati sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. Uy, Brad, kanay mong tiyan nga dako. Ay, dako. Anong dako ni mong tiyan? Abs na ba? Abs. Abs na? Sos, ako sa imo, isa ka simana, tistingin ng TCK, di ba? Muluag na imong tiyan. Kaya ba si mga dugay na nga mga hugaw na si imong tinai. Hinluoy po na imong tinai pag may time, ha? Labi na ka mga dililig o gulay, kani ang nindot TCK. Kaya di lang ni sa pang detox, napagi kay nutrients na makuha. Gikan sa mga nagkalenlaing mga ingredients ni ini nga mga gulay, ha? Busa mag TCK na. Testingin lang nyo, testingin lang sa kusa ka box lang. Tag 855 manata na sa online. O i-PM lang ko ninyo para itong i-cash on delivery, ha? Kung gusto nyo testingan, kung mo yung mga kaila inyo, mga nanay, mga tatay, mga airpods, mga bossing nyo diha, nga galisod og libang, kaya dapat everyday man na malibang. Ipatesting sa TCK. Sige, i-PM ko ninyo, PM, ha? Para ito ng i-cash on delivery. Okay? O siyempre, ito na po atong sumpay. O siyempre, ang ato sa tarong nga lito, kaya dagay nagulatan eh. Lito Scout of the Day. Change is the law of life. Mm-hmm. And those who look only to Burag bastos paminaon. Tarong nga. And those who look only to the past or present are certain to miss the future. Sige. Change is the law of life. Ang kausaban mo'y balaod sa kinabuhi. And those, sorry? And those who look, naiduha nga nagtanaw. Only to the past or present. Ang og sa milabay og ang karon are certain. What do you mean curtain? Nay cortina. Curtain. To miss the future. Og nay babae nga kaugmaon. Si babae? Miss ba, miss? Miss future. O another na po nga way klaro nga quote of the day. Agay ko. Kagay Bernie, kagay Lito. The hard Lito and the hard Bernie. Doon kanta ka permiti kay greet sa Wild FM sa hapon na. Amigo ni mo na da? Sige na na. Ano? Oy, ilo da, Lito Inglesero. Gwapo daw? Ha? Gwapo daw? Oy, gwapo sa lagi mong kauban lagi Lito. Ano naman? Ha? Gwapo sa imong kauban diyan. Ikaw, abi nung nagbago na ka. Ha? Abi nung nagbago na ka. Dugay na biyata. Naguyam na po may balik ni Toto. I will back to courting a relationship of Toto. Pero medyo hubog-hubog lang siya. But the time Toto is drinking.
So nagpadayag sa siyang gibati nga tinod anay gyud iyang gugma kanako. Toto is to see me to the trolley love for me. Pero hubog-hubog siya ato. But drinking only. Ingon man gyud siya nga wala daw sa nagbinuang sa among gugma. That Toto, I did not be to what do you mean nagbinuang? Joke our relationship, that is the true. Pero hubog siya atong panahon. But it's drinking time. Bosan ato gyud mi sa among balay. But I will go to the home. Giuban si Toto nga medyo hubog. But go Toto will be drinking. Okay, alay tabu. This is the starting of love life. Tinod alay na gina imong giba. Do ba si mo na pug kaugma to ha nga wala ka kabalo to sa imong gipang istorya. Tinuod na ni. Wala ko ni. Grabe man imong hubog. Uy, 3 days naman ayo pa magibog ka nahuwasan. Sige, paluab. Sige, paluab. Oh, tapos na nalita sa balay to. Isa man ang imong bultan. Sirado na. Unsa? Sirado bultan kay masig malilim sa niyan. Uy, yung pasabungan mo manirado man ko ikaw ha basi nakidautan nga. Sira. Nakidautan nga to. Ikaw ha to. Nakidautan nga tumong no. Wala ko'y dautan. Ayaw pag anak to. Warbay tao diri ng lako rabatan na. Sira. Ay nagdagan. So sira na. To. Ayaw to ba? To inainaya ko to. Ayaw to. To masuko ang konan nito. No, wala pa. To lang. Wala. Kadyan lang ba? Waswasan sa nako. Why hugas? Ginuko na. Gabi pa nag-feel ba ako tibok adlaw. Masingot kayo niya. Gabi akong baklay. Kaon, magandang bulan. Nga 5 ka-adlaw na initan. Yuck, you're so gross. Ginamos ganing panakot rasin. Kadyan ba waswasan sa... Walay waswas. Walay waswas ni. Pag sure na to ba? Wala lagi, sige. Sure ka, okay. Sige na, walay waswas ni. Ay naglangan. Ay nagyod. Ay nagkanaog. Uy, to kapaspas ba to? Ay langan, dinukduk. Uy, to! Rina. Love me. To, morning to. Coffee for you. Ha? Nganong na ako diri? Samo kay kato. Nala ko, nagluto ko sa imo. Imong giyon ang imong paborito nga scrambled egg. Tapos na ay sabaw-sabaw para pabalik sa kusog. To, I love you to. So, kaluod siya ng laway ni mo eh. To, morning. Nganong na ako diri? Morning. Ito, hala barog la. Hala tindog palagi kay na to. Talaga lagi itong akong amigo gapa inom-inom anong Biramax karon sa akong eh. So, mag-ilis man ka. Mag-ilis. Ay, sa ilis. Kaya wala tayo trabaho karuan. Ano naman ko diri? Sino ako diri? Nag-uban may taga-biha. Samo kayo ka. Gidala diri no? Nag-uban mo ko taga-biha, God. Samo kayo ka, ha? Sige, mag-iiwa. Wala ko kabrief. Wala ko kabrief na eh. Brief na ko. Siya pasabot. Asa akong brief. To, grabe ba yun to. Lingaw, enjoy kayo ko to. Ay. Enjoy. Saan ka palimutin mo na sagka? Sino yung tabo na eh? To, ayaw ko binuangi to. Ayaw ko binuangi. Uyab na ba yata to? Ha? O, nanapo. Ano magibata? Anong yan ang limong tingog? Oo, unsayib. To, ayaw pag binuang to. Di, muli ko balay. Muli na ko. To.
Tulok ka 3 ka itlog akong giluto to ha ako ra isa kita na duha diri. Imo na akong blip. Uli ko balay. To sa mo. Wala na ako kabalo sa nahitabo. Pag-sure na to ba? Pag-sure na. Didi ako sa imo. To. Mamato na ako. To. Mamato na ako. Saan kipag-acting sa kono? Sa. Sato pa si Toto, schizophrenic. Umay tawag na? Si tawag na? Schizophrenic. Saan mo sabutan na? Split personality. Ay. Nay nga na, mo bitaw na uban ay pahubugon na nila kay para may mong romantic. Na mag-iba nga pag normal, dili romantic. Disura na. Alas 7:50 ay 7 sa atong oras. Oy, dagan ba niyo yun ba nga nagunahuna nga kaya nato diri nga magkuan? Magboto gatong kagalingon. Kaya ba nga kita na imuhimo sa atong kagalingon bakuna ang oo niingon og 52. Ay, ni dagan-dagan na. Believers sa mga Pinoy. Oh, yan, in fairness. Yan ang Pinoy. Ang 33 na kaya po sila pagdududa. Pero dili na ito na kaya. Kaya bright kaya mga Pinoy pero kulang man tag suporta. Kulang man tag ekipo o teknolohiya. Pero mo man to, di ba, tabangan ta sa India. Oh. Pero ingon ang 15%, depende ko ang raw material gikag China. Kani nga mong poll question diri, lingaw-lingaw lang ni mga kagaya. Kaya lang kayo mong kabikil na yun. Dala tinuod na eh. Dala tinuod eh gihapon. Dala kanang katulo, kung na lingaw-lingaw lang na siya. Ano mo kadalag dala, unsa na, dala tinuod na. Kabalo nga ano? Kay diri man nato makita kung unsa po'y pulso sa ato ang mga kahigalaan, sa atong komunidad. Labot ni ining mga hilisgutanang mga issue politikal. Ha? Mga nana. Kay makaapekto man sa itong adlaw nga panginabuhi diha. Busa ka mo diha, gusto mo mga updated mo sa kakitabo diri sa Mindanao, sa atong mga Bisaya, diri sa North Main. Follow mo sa Gahi ni Bay ha, nga Facebook page namo og namin dito pamutang ng mga latest sama sa mga siyempre naman tayong mga netizens. Salamat po sa uban natong mga kagahi na mga followers nga gasend pod sa atong mga kakitabo sa palibot. We highly appreciate it. Sama ng mga nangasangit ng mga heavy equipment sa overpass. Kanang mga nangadisgrasya. Kato nag-drive og Montero nga nisulod sa bangko. O kanang may ana. Pwede mo muhatag sa among mga video ana mo send sa mo. Salamat kay sa inyong mga kagaya. Ang ato diri at least makahatag impormasyon sa bantao. Good ba na or bad or anything, mas kailangan po bignay mga good news ana. Well, wala tayo igong panahon. Makita-kita na po kita ugma pohon susamang takna, susamang istasyon. Timani nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban kininyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning sa akong airpass na nga si Eugene Esparcia Senior. Pa, hinumdumi pa nga ang bana nga gahi. Sa uban din naging muling ikini si Bernie Bitok-Bitok. O kiniyang Gahi ni Bay Worldwide ang garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like